pusil nyo. Sunod-sunod lang tani, mamina tos pusil nila ba? Oy, baba! Nila ba? Oy, Lilian! Buhay pa, buhay pa! It was at this moment that he knew. He fucked up. Uy! Ay! Putang ina! Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! 3, 2, 1, let's go! First person po sila? Tabla, lugar? Loh! Pareha din eh, libat-libat po din kontra niya din. Kabalog pa niya. Yun! Nako, patay! Nako, pahuway na gini. Murag dahilan na ni bay. Sakto ragi akong gipunit, duwara para okay ra ba? Mapatay, duwara. Gani, eh, ug mapatay ko brad, ang ilang malot gamay ra. Anurte kay nga ilang kong ipatay ba? 30 ray bala. Atay laina niya. Aga kulba-kulbaan masad ta pa sa mingaw na. Unsa man to? Unsa to? Nakadungog ko. Utang ina yan. Diri to pahangin. Utang ina. Nagtiniil bang kabrad. Doon ako scoop. Patay na na-scoop. Muray dahilan. Agay. Na-scoop ba? Loy kang kalaban ni nga ni Ray. Basta makascoop na ako kay... Mura na lagi kuan lagi. Mangkiking dong. Tayas buang. Palaway mo kayo. Luto nga ang di kinatoy. Gabi. Ay nako. Marag sureball na ning win na ni. No? Zero killed na, zero killed. Teman. Yawa, buta mo gubay, tangina. Saan itong pagkuhan gani? Atong dili mag-burst ba? Abi, di ba? Tangina, buta. May nakita, Brad. Hello? Yawa. Tangina, nagibuhan na ninyo. Cuy, baka nagbala ay tingog ng isa. Yo, ay mamatan mo tawanan. Yo, nangambak mo dire. Tangina kong ate sawing palad, bunis pag-ibig ng mga tawanan. Nangambak kan babangpang. Gani bisig. Diyos ko po. Diyos ko kahabog. Takit. Nahabog kayo tuklat sa kalaban niya. Dito ta sa nagbulag ba lagi mo aman mo? Anay buy-buyo. Hay, layuan ara ko diri. Amak din, mag-live na din para sa COD. Tuklad na naming batawanan ni. Aman. Tangina, asa ba nilang gitirahan niya? Wa sila, rami nakabaloy. Sige, paminahon pusil niyo. Sunod-sunod lang tani, mamina, tapos pusil nila ba? Oy, baba! Nila ba? Oy, Lilian! Buhay pa, buhay pa! It was at this moment that he knew. He fucked up. Uy! Ay! Putang ina! Uy! Ay!
Lagi ko, pananaw na ako na kalit lang kahulog na. Tangin na eh. Nahulog ko na yun na nagligid-ligid na. Gatay. Ada ba yung tabahan naman din ba? May nagaway dyan. Grabe fucking smoke. Trap ba? Kapag aking kiray. Ano? Panik. Panik ka na to? Liuri man lagi. Ay, liuri. Trap, 1.5. Mana? Agak na. Ay, down pa, down. Lah. Yuk, yung mga, tangin na yung mga mata yung mga liliay kayo ba? Eat alive oh? Hala, unom na lay kontra. First game ha, chicken diner ha. Ay na, dagang kay kog napatay ba? Askilid yun oh, di ba? Di wala kay sakit na matay ka kay gamay ra man imong gikumpra. Isa sa taas kay kaglot yawa, isa ra ka kapusilan. Nga na, magito nga porma o yaw, nahulog na nung kuwisyo. Ano maganda dun? Diya, dito may babaw. Uy, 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 naka-silencer. Sapa, totoo sa, wala pa ito bang kung sa siyo dito na binabay, sige na naman pang ko na may glide dito. Tura! Tura, tulong ka doon, Pikas! Tura! Oo, dagan-dagan oh! Ay, apit, Tura oh! Kita ka! Putang ina, nakita ka! Wow, mga matas ko dito ba? Nasa bato, boy. Tulong ka doon, boy. Tulong. Boy! Minit! Na! Ay, wala ba na? Nasa ubos boy. Hala, suicide. Uy. Oy! Luti boy. Ogoy, kaluoy. I'm falling. Ligid-ligid ang bayoy. I give my heart to you tonight. Aray! Away na, boy. Bitch! Dalan! Dalan! Uy, nako! Na-blow! Oh, shit! Na-blow! The blue is on fire! Oh my God!